Hello, may buntag sa tanan. Namahaw na ba ang tanan? Ako maupay paghuman. Nga, nag-inom-inom ng pukog kape. Aning kapitagon karon. Mag-real talk sa ta. Abi ninyo guys, ang panahon karon malisod. Labi na kadtong tao nga dili mahilig og tigbasa og Biblia. So wala gid siya mahibalo. Kay kaalam ka na gikan sa Dios. Mao nang kasagaran matruma o puno sa kadlok. Muna gibalita man kini karong dabigwan. Kinahanglan kalma lang, ampo kunya amping. Kay kadtong tawo nga mahilig og magbasa sa Biblia, dili na sila makurat tungod kay nasayod na sila og unsa ang kapadulngan nga angay gyud mahitabo. Kung naamoy Biblia diha, basaha ang Mateo 24 gikan sa 4 ngadto sa 7 or 8 ana. Basaha na ninyo. Sa 6 naa diha ang linog, naa diha ang gubat, naa diha ang dakong kalisdanan. Pero dili pa mao ang katapusan. Pagsugod pa lang. Kana nga verse akong gihatag sa inyo. Ug naamoy Biblia, basaha 20 Mateo 24 gikan sa 4 ngadto sa 8. Nindot kay na siya nga verse pagpahimangno sa katawhan. Nindot yun guys kung mubasa ta og Biblia. Kay ang tanan panghitabo masayod na ta og makapangandam. Og wa tay lain buhaton, moabot na karon panahon na dili man nato matagna, di ba? Ampo og amping, dili magpanik kana ra. Manaog sa balay, mo distansya sa mga mabug-at nga mga butang nga pwede nga makaigo nato. Distansya sa balay ug magbantay nga walay mga butang nga mga tumba nga pwede pud makaigo nato. Ampo ug amping. Bye-bye.